Hoy, saan naman yung... Klaro na sa kayo. Mista man ta video ta. Saan naman eh? Hello guys. Wala oy. Document ra na ko ah. Spotted sa dugyan. Hello guys. Document ra na ko ah. Kaon sa diya meron. Sige boss. Kuha na siya. Manindahin na sa basta po. Charon? Ha? Aturta di ay. Aw. Ganan siya sa kumbiko. Aw. Siya sa dagdil sa biko. Wala. Aw. Ayun. Oh. Sam, kaila ka Sam lula ni Dana. Asa? Parang daong Dana. Ikaw to yung ato sa ilaha di ay. Oh. Sige. Di ay kalag-kalag. Alaga dito. Kami may good. Tanaw gyud. Dia. Oh. Ano plato? Masakit na good. Oo ka. Katulong na ba ang buwan ba? Kuha na da. Isli man na nimo. Yan. Basta ma-inlap. Yan, ma-inlap mir. Slim na si Joseph na slim. Slim. Ano ka kaila? Abot na ang luwag. Abot. Magdungan ko doon silang taon. Sama yung mga asawa di. Ano na mo sila? Dong ko. Kinasing-kasing ra ba yung pangutana ng TV ah? No. Siglang asawa ba? Kapipista Marge. Dakuha si Mulitsyon. Dako din na. Dakuha no? Buku-buku pa lang daan. No, yung kay Busing. Chitay ko lang yung kamakabot sa itong wala pa makuha eh. Wala pa Kami magod. Kami man dito may mga... Mami, okay ra ka? Tagay lang ko, mami. Kuhain na lang ko. Kuha na lang ko panit. Ah, kisi panit. Oh. Ikaw, ano po dati? Elmar ano? Sisi. Ha? Wow, uy. Di haraman ko. Di pa man. Di na ko. Magtulang. Tara madugay kay. Mo ni ang behind the scene, no? Mo ni tinuod ng mga tao nga. Nagkudakan ang kusina nito. Isda, kanindo dito sa kusina sayang. Kita tisi pod. Gaso na lang. Waan na og giabo ang kuan. Mantika. Oh. Ay, sunod yung ibahog na. Ha? Cellphone mo ko. Dito dati sam. Oh? Init kini diri oy. Bagga gud. Kishi. Tika man gud bay oh. Mana na tig document si Hope? Ko tig picture. Picture lang di Hope. Salamat kayo. Kumana sila. Ay, si Tibilma. Ay, mga lahuson. Oh, Garden na po. ay saba kay. Nangitag lang po tabi sila. Ni chat to na ko eh. Sige, maghanan niyang trabaho. Ay! Picture mo. Picture man gud mo man goy feelings. Okay ra picture way feelings ba? Ano yung sa mga nakibityo mong mama? Nasab pa pa din. Ay! Picture ko na mama! Di lagi. Balik ko na lang yung Oh. Na ang duha nakilig niya. Basig mahagit ni Hope! Hindi ka man. Gawas na dibi aw ni balik mo Joseph. Diri na adahanas gawas picture Hope. Kailain kining lechon background. Oh dia. Oh nawa. Pero ang dalang baligya di ay. Igo ra ko. Ano maligya diri. Kurot na. Pay gamay. Asa mga nang naring mo? Rose. Atubang na lang mo sa akin. Oh pa tubang ka na kay lechon. Background ka na oh. Sip. Yeah. Tapat. Unya na po ng ukad para hungit-hungit sa sunod ba?
Laki mo, sir. Oh, dira ang tipi ah. Oh, picture. Tubang. Sikit mo doy, mura mag-lecture ng Sikit daw. Sikit ba? Wa mo picture. Muna akong ang kulog anti sa uno, muna tigatot ko ilahan. Muna. Bikon kining atod balon. Waka gisabot ron aper be. Na. O anay sa puton ha. Mayroon ng bata. Nancy, saya po. Nancy.